Mayong adlaw katawhan sa Dios, Archdiocese sa Osamis. Akong pasalamat sa atong mga mag-uuma o mga mananagat tungod kay sila gyud ang naningkamot aron mabuhi ang katawhan. Ako pong pasalamat sa mga opisyalis sa parokya sa Batang Hesus, ni Santa Teresita sa Batang Hesus, sa parokya sa Banyadero, tungod kay kagahapon ato manggihimo ang ordinasyon sa pagkapari ni Reverendo Padre Andel Jan Baran. Salamat kayo ninyong tanan, mga lumilihok. Salamat sa mga seminarista sa College Seminary sa St. John Paul II College Seminary. Salamat usab sa ato nga mga vocation committee sa tanan nga nakatambong. Salamat kaayo. Mao nga nindot yun kaayo nga ako yun nga dasigon ang mga ginikanan nga atong mupasulod kita og mga batan-on sa seminaryo og atong iampo nga daghan pa ang magpari, atong iampo nga daghan pa sa mga kababayan nga mosulod sa pagkamadre dinha sa Malaubang sa Carmelite Monastery, pagkamadre sa dinha sa Pinggol sa Our Lady of the Triumph of the Cross, the Missionary Sisters of Our Lady of the Triumph of the Cross, ing manusab dinha sa mga pinasagango alang sa ato nga mga tigulang, nagbantay sa mga tigulang, nag-apostolado sa mga elderly, ing manusab sa mga abandoned children, ang pundok nila ni Sister Aida, ang St. Joseph Sisters. Nautunta nga dunay musulod sa pagkamadre sa St. Joseph Sisters dinhi sa Archdiocese sa Osamis. Karon di ay Mayo 1, hapit namang yun kay karon Biyernes naman, Mayo 1, Domingo, mao ang piyesta ni San Jose isip mamumuo ang atong misa dinha sa St. Joseph nga kanang sa mga kabataan, sa mga orphanage, St. Joseph Orphanage, pagabuhaton sa alas 10 sa buntag. Hinauton ta nga dunay ang mga sponsors makaadto po dito. Nining atong nya human sa Lunes sa Mayo 2 sa alas 5 sa hapon mao ang bisperas sa Holy Cross sa Santa Cruz o dinha sa Gango ang akong misa alas 5 sa hapon bisperas Mayo 2 ug sa Mayo 3 sa alas 5 sa buntag, alas 5:30 sa buntag ngadto sa Talairon, Oroquita City ug sa alas 9 adto sa Panaon, Misamis Occidental. Ang kura paroko sa Talairon si Father Cody Sarinas ug ang kura paroko sa Panaon si Father Rolly Lagada ug ang kura paroko dinha sa Gango si Father Hoben Lustre. Ari kita sa ebanghelyo ning adlawng Biyernes, Abril 29 ug ang maong ebanghelyo atong kutloon sumala sa ebanghelyo ni San Juan. Human niini, mibalik si Jesus pagtabok sa lanaw sa Galilea o sa lanaw sa Tiberias. Misunod kaniya ang daghan kayong mga tao, kay nakita man nila ang mga milagro sa iyang pag-ayo sa mga masakiton. Pitunga si Jesus sa kabungtod ug mulingkod didto uban sa iyang mga tinun-an. Niadtong higayuna, duol na ang pangilin sa pagsaylo. Unya mitan-aw si Jesus sa iyang palibot ug sa pagkakita niya sa daghang mga tao, nagpaingon kaniya, mingon siya kang Felipe, asa man kita makapalit og igong pagkaon alang nining mga tao? Gisulti niya kini aron pagsulay kang Felipe. Apan ang tinuod mao nga nahibalo na siya kung unsay iyang buhaton. Si Felipe mitubag, bisag mo palit pa kitag pahan nga balik 2 ka dinaryo, dili pa igo ipakaon nining mga tawhana. Usa sa iyang mga tinun-an nga si Andres
igsuon ni Simon Pedro miingon kang Hesus, ani ay batang lalaki dinhi nga may 5 ka paan nga sipada ug 2 ka isda, apan mag-unsa man kini alang nining tanang mga tao. Si Hesus mingon kanila, palingkura ang mga tao, may daghang balili niadtong dapita. Busa ng lingkod ang mga tao nga may gidaghanon nga mga 5,000. Unya gikuha ni Hesus ang paan, gipasalamatan niya ang Dios ug giapod-apod niya kini ngadto sa mga tao. Mausab kini ang iyang gibuhat sa isda ug silang tanan nakakaon kutob sa ilang gusto. Sa nangadbusog na silang tanan, mingon siya siyang mga tinun-an, hipusan ninyo ang salin aron walay mausik. Busa gihipos nila ang tanan ug ang salin sa 5 ka paan nga sipada nga kikaon sa mga tao nakapunog na pulog 2 ka bukag. Sa pagkakita sa mga tao sa milagro nga nabuhat ni Hesus, mingon sila, sa walay duha-duha siya gayud ang propeta nga muanhi sa kalibutan. Nakamatikod si Hesus nga muduol sila kaniya ug kuhaon siya aron pugson nga mahimong ilang hari, apan mibalik siya nga nag-inusara ngadto sa kabungturan. Ebanghelyo sa tong Ginoo. Daygon ikaw o Kristo. Mga igsoon, ang atong ebanghelyo karon puno kaayo sa drama. Ang atong ebanghelyo karon puno kaayo usab sa mga pagtulunan. Una sa tanan, ang atong ebanghelyo gahisgot dinhi nga si Hesus ug ang iyang mga tinun-an mitabok sa lanaw sa Galilea. Unya, sa diha nga nakita sa katawhan nga mitabok sila, ang katawhan usab miapas kaniya o miapas sila kay nakakita man sila sa mga milagro nga gihimo ni Hesus. Ug sa diha nga didto na siya sa mamala, mitunga si Hesus sa kabungtod ug milingkod siya didto uban siyang mga tinun-an. Unya, sa diha nga milingkod si Hesus, niabot usab ang mga tao ug nakita ni Hesus nga daghan kayo ang mga tao. Ug busa tungod lagi kay si Hesus maluluyon man ug siya mingon ngadto sa iyang sa mga tinun-an nga pagkakita sa daghang mga tao, mingon ang atong Ginoo, asa man kita makakaplag og igong pagkaon alang nining mga tao, kay nagsunod-sunod man sila kaniya. O ningon si Felipe, bisan pag mupalit kitag 2 ka gatos ka dinaryo, dili pagayon igo nga ipakaon nining mga tawhana. Atong hinumduman ha, si Hesus mihimog daghang mga milagro. Ug tungod kay naghimo man si Hesus og daghang mga milagro, daw gisuyop ang katawhan aron sila muuban-uban kaniya. Ug sa diha nga nabati ni Hesus ngang mga katawhan daw gigutom na, siya naluoy kanila. Dinhi ba? Ato yung makita no nga si Hesus manuluyon yun. Dinhi gyapon ang tema sa atong semana nga mao ang pagka maluluyon, kay ato man gisaulog ang kapistahan sa Divine Mercy ngadto miaging Domingo, ug mao kini ang tema nining simanaha nga si Hesus maluluyon. Ug dinhi gipakita na usab nga si Hesus mubati gayon og kaluoy labi na gayon sa mga tao nga gigutom. Ug dinhi nangutana siya daw iyang gitistingan si Felipe, pero si Felipe pod wala pud siya kay balo og unsaon, busam ingon siya, Ginoo bisag asa ta lisod kay ning pakanon ng mga tao kay daghan kaayo. Unya mingon ni ngadto na pud ni Andres, ug mingon si Andres nga kining di may bata dinhi dunay dala nga 5 ka bukpan ug 2 ka buk isda. Nindot kayo ning eksena sa bata. Samtang ang dagko, ang mga apostoles, wala sila'y gidala. Pero ang bata, gihisgutan gayon dinhi sa Ebanghelyo. Atong hinumduman ha, nga in the biblical world, during the time of Jesus, children and women were considered as property, and they should not be given attention to because they are nothing
in the eyes of our society. Pero karon gihatagan na noon og dako nga papel tungod kay ang bata gadala og pan, 5 ka buok pan ug 2 ka buok isda. Pero unsa man gyud buot nga isulti sa atong ebanghelista nga si San Juan? Una sa tanan, ato hinumduman nga kini adunay revolutionary idea. Duna kini usa ka pagtulunan nga dako kayo kahulugan kay dinhi gipasabot nga ang gisalikway nga tao, ang gisalikway sa katilingban mao na hinuon ang mupakaon sa mga katawhan, sa daghan kaayong mga katawhan. Pareha gunagod dinhi sa simbahan ang mga mayukmok nga maoy misimba, mao may mihatag og kolekta. Og tungod kay ang mga mayukmok, mga pobre, mga kabos, mao man ang mihatag og kolekta, ang simbahan pipadayon sa iyang pagpang-alagad. Sa mga calamities, sa mga bagyo o mga linog, sa panahon nga kita mangulikta, alang sa mga biktima sa kabus, biktima sa mga bagyo o mga earthquake, kining linog, ang mga kabus mo'y andam dayon nga mupaambit. Salamat kaayo ninyo nga dili kamo ang naghatag gayon og kusog sa simbahan. Og dinhi sa ebanghelyo ang bata nga daw sinalikway sa katilingban mao na hinuon ang mihatag aron makakaon ang gitahod nga mao ang mga katawhan sa Dios. Dinhi atong makita nga ang bata walay pangalan, kay ang bata nagsimbolo man sa katawhan sa Dios nga mga sinalikway apan maoy muhatag og kusog aron mabuhi ang atong simbahan. Mao na nga ato yung paningkamutan nga ato yung maalagaran ang mga kabus, ang mga katawhan sa Dios. Unya sa diha nga gipilo-pilo sa tong Ginoo ang pan nga gidala sa bata, kini nakapakaon sa 5,000 ka mga katawhan. Unya ang nahabilin usab sa maong pagkaon, sa maong pan sa diyang nangabusog sila, napulog 2 ka bukag. Ipasabot dinhi duna kini mga kahulugan. Una sa tanan, ang mga katawhan nga gipakaon 5,000. Unya ang nahabilin napulog 2. Ipasabot dinhi nga dinhi sa katawhan sa Dios, dili gayud magutman kung kita mutambayayong alang sa kaayuhan sa usag-usa. Napulog 2, nagsimbolo sa napulog 2 ka mga apostoles. O nagpasabot usab kini nga sa Bag-ong Testamento ang katawhan sa Dios, ang simbahan, dili gayud mahutdan sa pagkaon nga mao ang Eucharistia. Tungod kay adlaw ug gabi magsaulog man sa Eucharistia aron mapadayon ang pagpakaon sa katawhan sa Dios. Napulog 2,000 ka bukag. Napulog 2 ka bukag ang nahabilin aron isilsil sa limpatakan nga sa Bag-ong Testamento ang Eucharistia maunay-unyay mupadayon sa pagpakaon sa katawhan sa Dios ug dili gayud mahutdan ang katawhan sa Dios sa pagkaon sa kinabuhing langitnon. Pagkaanindot sa atong ebanghelyo karon, pagkaanindot sa pagtulunan nga gitisok sa atong ebanghelyo karon. Ang Ginoo mibati og kaluoy tungod kay simana karon sa Divine Mercy, unya gitistingan ang katawhan
sa Dios, si Felipe o si Andres, apan wala sila ikahatag. Unta sila man ang tinamod nga katawhan, pero wala sila makapaambit aron mabusog ang katawhan. Ang tao na hinuon nga sinalikway, ang usa ka bata nga walay pangalan, mao na hinuon ang nakapaambit. Naghatag siya og 5 ka pan og 2 ka buok isda, og kini gipilo-pilo alang sa 5,000 ka mga tao, og kining pagpilo-pilo sa pan ug sa isda nagatimaan kini sa Eucharistia. Gani sa diya nga gihipos ang sobra sa pan ug sa isda, ang nahipos nila napulog 2 ka bukag, gasimbolo sa napulog 2 ka mga apostoles nga mopadayon sa Eucharistia ug ang katawhan sa Dios. Dili gayud gutman tungod kay anaaman sa simbahan ang pagkaon nga makahatag og katagbawan ang Eucharistia. Igsuon, ang mayong balita nga maong pulong ni Hesus, ang ayang papation, pamalandungan ug paningkamutan nga mapuy-an. Bulahan ang tao nga namati sa pulong sa Ginoo, sama sa kahoy nga gitanom, daplin sa usa ka sapa, kansang dahon dili gayud malaya. Tempo sa timbunga, siya mamunga. Igsuon, ugma na usab. Ay, kining karon ding adlaw 29 ug sapit sa 30, muhimo usab day ako sa konfirmasyon, sa konfirma sa parokya sa Panaon. Muadto ako sa mga baryo, busa salamat ni Father Rolly Lagada nga mihimo nga miandam sa mga kabatanunan aron atong mahatagan sa sakramento sa konfirma. Buntag ug hapon muhimo ako sa konfirma. Unya sa pizza 30 muhimo ako sa konfirma sa buntag, o ginagalas 1:30 muhimo ako sa funeral mass sa igsoon ni Padre Victor Serino nga ilubong ang igsoon ni Padre Victor Serino nga namatay, ilubong dito sa Clarin, ug ako ang main celebrant para sa funeral mass sa igsoon ni Father Victor Serino. Inigmayo 1 ang Domingo, piyesta ni St. Joseph, ug mumisa ako sa alas 8 sa katedral, unya alas 10 sa buntag adto sa orphanage sa St. Joseph nga gidumala sa St. Joseph Sisters, pinanguluhan ni Sister Aida. Unya inigmayo 2, Lunes, muhimo ako sa bisperas alang sa piyesta sa Gango sa Holy Cross Parish, ang atong kura paroko si Father Joven Lustre, og sa Mayo 3 sa sayo nga buntag sa alas 5:30 sa buntag muhimo ako sa misa sa Talairon alang sa ilang piyesta, sa ilang kura paroko sa si Father Cody Sarinas, ug sa alas 9 sa buntag sa alas 3 sa pizza 3 Mayo 3 alas 9 sa buntag mumisa ako sa piyesta sa Panaon. Ang ilang kura paroko si Father Rolly Lagada, o ang ato usab nga amiga dinha sa Panaon si Ma'am Bebe Galieros, ato siyang tabangan, o kay siya nagtabang manusab sa ato nga simbahan, labi na gayud sa ato nga Panaon Community High School. Ma'am Bebe, Ma'am Paulita Bebe Galieros ang principal sa Panaon Community High School. Ang pangaliya sa mahal nga Birhen Maria nga gisangpit sa mga misa-misnon nga Birhen sa kuta, ang Ginoo magapanalangin kanatong tanan. Sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Usbon ko, salamat sa katawhan sa Banyadero, sa ordinasyon kagahapon ni Father Andel Jan Baran. Salamat usab ni Father Banet Cañete o ni Father Jesse Langgam, ug sa Vocation Committee sa Banyadero, Santa Teresita sa Batang Hesus, ingon man usab sa Finance Committee. Natong tanan, padayon kita sa tong pagtuo, magdasig kita kay ang pagtuo mabuhi kung kita madasigon nga mualagad sa usag-usa.
Salamat natong tanan.